A day in my life asa tambay sa una karon mo padadyon og eskwela bisan og way kabuga uban ni mirong adlaw badi kay mo abroad mi nya magdayamig planggana. Adjong adlaw sa tanan diha mga badi. Ug karon badi, buntag pa sayo gakamulo na tag-impake diri. Kay sunod adlaw eskwela naman ba. Unang giandam na nato ni atong mga gamit diri. Kay lagi medyo layo-layo pud atong eskwelahan ba. Pabaya to sa laing nasod bang malita akong gidaya. Bitaw badi ati kra. Di good si ikong sa laing nasod sa sora good si iba di. Diris kantilan ba. Pero mura pud kintahay tag mo abroad kay nagdayaman tag malita. Yang nakaapan lamang anak kay nagdaya ko rice cooker ug planggana. Aw diha na may kung asa tamuadto badi. Surbol sa boarding house dito tong kapatungnan dani. Patay dugaya pud di mo na paghuman og sira kintoy. Kay ina ramang kag bumidyo-bidyo ng imong lawas. Wa man gyapon na natarong uman tabangan pataka. Pastilan humnan na kay perti ng taasan ning video ba. Murag kapoy na baya mag-voice over ba eh. Ug diri ba di ako nang ipangandam ni ako mga dalunon ba di. Kay lagi ang sakyanan mo abutay naman ba. Matay sa paniid na ako ani ba di mura tagi palayas sa hinungdan ba. Kay halos gidala naman nato atong mga gamit tanan ba di. Pero sagdir kan lamang kay ingani naman gadud ni. Kay medyo layo pud ba atong atuan ba di. Sa sur pabaya to nya norte rata ba di. Maong daghan ni akong gidala diri kay lisod nagbalik-balik pa ta perti ra bang layo Kompletos Ricardos na ni. Mura ni kibalik gilayas ba. Bitaw ba di ati kra. Nja diri ba din natingala lang kung nanay ba di ba. Kani kalit ra maghilak bay. Pastilan ay naghilak-hilak danay kay muli ra mo ko sunod semana. Iste sunod bulan di ay. Ug diri ba din niabot na among sakyan ba di. Bao-bao ra di gyapon among sakyan ba di. Same ra sa una ba. Kay malangan manggud mi kung maghanap pa mig van ba. Kay mihit pud bayag van diri sa amoa. Ang no choice bao-bao jud tong sakjan ba di. Ug diri ba din ang lakaw na mi. Medyo lugar pa mi tan-awon diring dapita kay wa pa magamong is kakauban ba. Taud ani magsinalmo na ta ba di. Ug mao day ni akong kauban ba di. Atong kauban ako tong pagpa-enroll ba. Kami ra gyapon nag-uban kay same ra man may boarding house. Atay pasensya na lang mo sa akong tingog ba di ha. Kay murag hinay ba. Kay alas 4 pa bayas buntag diring dapita ba di. Ya daghan pa yung mga tulog ba lisod pug babinanha ta mawit kan atong talinga dani. Ug diring dapita ba di pasingod nami kung asa mi mo adto ba di. Wa na ako nahurot og video kay grabing huota lagi. Sa wala pagdugay ni abot na dayon mi kung asa among boarding house ba di. Inja panghabwa na dayon ni Uncle Driver ang among mga gamit diri. Ja shout out sa imo diha ko. Salamat sa paghatod nga safety mi. Ug diri ba di gakamulo pa mighabwa sa among mga gamit diri. Kay medyo hamok-hamok man pud lagi. Maong kinahanglan pa namo anam-anamon para mahatod sa among boarding house ba di. Kay medyo sudlonon man among boarding house ba. Kay sa kadagan sa among gamit ni makaya kung isahon ra. Ya tulo ra mi kabuok ba di. So kinahanglan jud na ay mabilin isa. Kay parang mao'y magbantay ba. Kay lisod nag mga wani atong mga gamit diri na maura. Og diring dapita ba di nakaabot na mi kung asa among boarding house ba di. Nakahuman na pud mig plaster sa mga gamit diri. Maong gachil-chill na lang mi diri. Kay dala pangin-hangin ba. Unsa kay murag ting paniudto naman ning klasiha. Maong namalit na lang pud mi diri ba di. Kay lisod na magud kaayo kung magluto-luto pa ba. Kay malangan na ba. Unsa gipanggutom na pud niya akong mga kauban diri. Aw maong no choice dud ta. Makuhaan jud ni atong allowance dani. Pero sige ra kan lamang. Kay ang importante ana mao po'y mahalaga. Kaog tarong kay way mong mama diri. Nala, sunod ubod tuon ba ni? Bye-bye.